Matahom ug mahimayaon nga kabuntagon mga kapaglaom, aton hisgutan ni ining adlaw sa Enero 5, mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang pagkahari. Ug ang atong teksto makita sa Mateo kapitulo 2, bersikulo 2. Hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudyo? Bisan pa man sa mga lubnganan ug mga bahandi sa Ehipto o sa Buckingham Palace sa United Kingdom, bisan pa man sa mga gingharian o moderno nga mga monarkiya, usa ka common nga tema ang nagdalagan sa tibuok kasaysayan: ang kahalangdon ug ang katalagsaon nga naglibot sa mga hari ug mga rayna. Ako nakabisita sa daghang maanindot nga mga tinukod, ug ako kanunay nga mahingangha sa katahom ug mga bahandi alang sa pagpasidungog sa mortal nga mga katawhan. Ug ako naghuna-huna mahintungod sa kalainan tali sa yutan-ong mga harianon og ni Jesus, ang hari sa mga hari, nga naglakaw niini nga yuta sa milabay nga 2,000 ka mga tuig. Kinsa man ang muhatag kaniya og pagpasidungog. Si Mateo nagpakurat sa mga naminaw kaniya, pinaagi sa pagsaysay sa pagbisita sa mga mago. Ang sugilanon nagsugod pinaagi sa pagbutang kang Jesus sa teritoryo ug tribo sa mga hari, sa lumabay sa kaliwatan ni David. Sa pagpatinaw nga kinimao ang Bethlehem sa Judea, diin si David na tawo, ug sa kaanak na si Jesus dito sa Bethlehem sa Judea. Niadtong panahona, si Herodes mao ang hari. Ug kini nga mga tawong maalamon, miadto diretso sa iyang palasyo sa Jerusalem. Tingali, nagdahom nga ang bag-ong hari matawo sa harianong pamilya. Apan, sila nakasinati og usa ka sorpresa. Misulti sila kang Haring Herodes, mahitungod sa laing hari sa mga Hudyo, nga sa ingon nagpaila sa tensyon tali sa duha ka mga hari gikan sa sinugdanan gayud sa sugilanon. Si Herodes tinan-aw nga nakasabot nga ang ilang pangutana may kalabutan sa Mesiyas. Usa ka talagsaong kamatuoran nga gigamit sa mga mago ang titulo nga hari sa mga Hudyo, imbis nga among hari, nga nagpakita nga sila mga hintil. Dayag nga gilakip ni Mateo kini nga sugilanon aron sa pagpasiugda sa pagkamasakopon sa misyon ni Jesus. Apan ang akong nakita nga labing makapaikag mahitungod sa titulo nga hari sa mga Hudyo, mao nga ang bugtong laing paggamit niini sa Mateo nga makita sa sugilanon sa paghusay o paglansang kang Jesus sa krus. Ug sa makausa pa, kini gilitok sa mga hintil. Kini mao ang legal nga sumbong nga gibutang ni Pilato sa krus. Mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudyo. Siya nga nahigugma kanato hangtod sa punto sa kamatayon, nagpadayag kanato kung unsaon pagtapos ang sugilanon. Nagmadaugon si Jesus, siya mobalik, isip hari sa mga hari, aron sa pagdala kanato sa panimalay. Samtang magpaabot ni ana, pasidunggan nato siya og dapiton siya nga mahimong hari sa atong mga kinabuhi, nga maghari sa atong mga kasing-kasing. Magampo ta mga kapaglaom. Heavenly Father, we want to thank you so much for giving us the high priest, giving us Jesus as our King. And Lord, in our daily lives, help us to let Jesus be the King of our lives and our hearts. Thank you so much for your love and for your mercy. Forgive us for those times that we deny your character. In Jesus' name we pray, Amen.